Pipila ka mga barangay sa Zamboanga City ang nakasinati og ubos nga supply sa tubig nga nagsugod pipila ka adlaw una ang bag-ong tuig. Zamboanga City Water District adunay panawagan sa mga apektadong konsumante. Dugang detalye sa report ni Efren Mama. Nagpundo na ang mga hugason ni Tulang Haurani, residente sa Purok 10, Barangay Kalarian, Zamboanga City. Matud niya, wala kuno'y tubig inig buntag sa ilang barangay. Nagsugod kini niya atong milabayng Pasko hangtod sa bagong tuig. Mahina todo mga alas 7 hasta alas 12. Tansalod kami sina palanggana ake. Pero naitamin kami para agenda pa abaho. Matud sa Zamboanga City Water District, ang Barangay Kalarian nalakip sa 13 ka mga barangay sa West Coast nga makasinati og low water pressure to no water. Menos kuno ang produksyon sa tubig nga nahimutang sa bukirong bahin sa Barangay Pamukutan kung asa nagagikan ang supply sa tubig sa maong mga barangay. Gipasabot sa Zamboanga City Water District nga miubos ang pressure sa normal level nga 80 pound per square inch ngadto sa 60 to 70 PSI. Minus gini siya kay ato naman na experience nga ang sa pila na kakaadlaw nga nalibay, wala man tay ulan. Hinuon matod sa ZZWD nga nakaandam ang ilang buhatan sa posibleng water delivery sa mga apektadong residente. Gikinahanglan lang ipaabot sa maong buhatan ang ilang mga request pinaagi sa pagbisita sa ilang customer care Facebook page. Di na nila makaya, we will send sa mga atong water delivery. Just survival purposes lang nga atong water tank matagaan sila tubig for basic needs lang yun. Once nga makadawat sila og advisory, magtigong sila og tubig. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV.